tayo ngayon sa Glan Sarangani, which is located sa Jensan. Well, magdadrive ka na nga. It's like an hour and a half going to Glan Sarangani. Ito ay private resort. So, I'm gonna show you our experience here in Glan Sarangani. Meron din namang mga public na resorts that you can go na beside it. But right now, we were invited from the owner kasi it's Tintin's friend kasi may-ari. Actually, parang family friend namin. So, let's go! Tama na salita. Food trip na tayo! Ano yan, kuya? Belly bangus po. Wow, iihaw? Ihaw po. Nice. Kalami ano o, bangoz. For the bangoz. Laban. Mahangin sa labas. Mahangin sa labas. Asa talakaw? Maglakaw-lakaw may kay para sa reels. For reels. Is it for reals? Is it for reals? Humanamig kaon. Maglakaw-lakaw para pagbalik. Kaon na po. Sa muka. Sige kaon. Naaday tour boat? Maud ka na. Asa mag-tour? Saglan lang. Oo, kunyari, i-rent mo na siya. Oo. Paglibot-libot mo dito, kanang island. Oo. Tapos mag-stop mo sa tunga, malibot mo. Asa tada? Dito siguro, odra. Sige. Sa ulakaw-lakaw. Kaya, guys, mag-dito. Oh, say hi daw. Mag-hi ka na sa vlog. Hi! Anong masasabi mo? Kasi dinala namin siya sa Revel. Char! Nag-gimmick! Ay, mayamanin talaga yun. Nag-gimmick kami sa edad namin to. Sa edad kong ito. Ako din, ano ba? Mga bata. Murag, dili na ko ka-relate. Lager. Kanang, nagod, alingog-ngog. Yeah. Diba? Beach pa rin. Oo, beach pa rin. Serenity. Serenity. Serenity with the Nag-beauty Iro. Yeah. Sila papa nandoon eh. Tapos si Ronnie natutulog. Check natin si Ronnie. Yan, ito yung beach niya. Ganda ng beach niya. Anyway, kami ay magsi-CR. Ako, just gitiis akong ihi ba? Para isang bang! Tapos papa, i-appeal daw siya sa vlog. Sige, apila sila dito. Oh, pag kumain na itong ihi. Sige. So, ano masasabi niyo dyan? At nakapagliwaliw kayo. Liwali. Grabe yung Tagalog ba? Ayan, dito tayo sa Munting Paraiso. Mamalengke. Bakal na mo. Gusto mo ba magsinigang? Magkalamansi juice. Sa dito galing ate? Dito lang din? Sa farmer's market. Sa farmer's market. Doon ako nabili. It's so fresh, oh. Dalhin ko lang sa Manila. CR ka. Oh, di na CR. Di na CR. Ano sa ba? It's just a gubat. Kana dito sa spring, simple lang. Unsay humot. Akong baba. Lami ang CR. Yeah. Ano? Ano ginagawa mo dyan? Magbili ako sa Magbili tayo sa sunod ng gabi. Hindi, magbili tayo ng tilapia. Mag-fishing. Magbili tayo nito para pang-fishing ng Pang-fishing. tilapia. Magkano ba ito? Kuya, magkano ito? Charot lang. Not for sale. Lig-on siya, tanawa kay Mura siya made of pwede tire, no? Oo. Pero Rubber. siguro, di ba, Unsa man? pakupsan ba? Pakupsan. Oo. Kung sa Dito Tagalog na- pa, kung sa pahiyos. Tagalog, pahuyos. Kung Pahuyos. sa Bisaya, kung sa Ilonggo, pakupsan. Pakupsan. Sa marag baboy, pakupsan. Lain na, ay. Ang saon mo na, low tide siya, best friend. Hilom ka diri o, tanawa sila, o. Oh, mura sila nalugi. Kaya wala mo Nalugi music. pa mo sa loto? Itsura niya ba? Nakaganyan kayo lahat. Nalugi ka mo sa loto mo. Naubusan ng energy. Kaya di ba nagdula na sila ganyan Oo. ka to, oh? Gani. Tintin-bikaw. Sa tawag? Ano tawag sila? Ha? Tintin cross. Di ba tintin bika mo na? Hala, ginabuhat ko naman iba. Ginadula na ko na. Uy,
Uy, murag itulugan lang sa diro niyang hangin ba? Tapos niya pag-isang tulog. Bit mo, ganyan, ano, matahon na kaya na to. Ran! Gising na, bebe! Alam mo, hindi ka makatulog mamayang gabi. May school ka baya. Gusto mo iced coffee? Luya! Hindi mo bataa ka. Luya, giingnan na slow. Wawa man, bebe. Wala man nag-aabrihan. Atong bida pang pamilya. Anak pa siya, i-video ko, i-vlog ko, pero wala, di ay siya. Good morning! Gising ka na. Gising ka na. Gising ka na. Mamaya, hindi ka na naman makatulog. Sige ka na ng series mo. Puyat ka na naman. May klase ka tomorrow. Uy, anong ginagawa mo dyan? Mga matagit dyan. PG. Huwag mo kayo masyadong seryoso. Feeling correct. Masyado kayong seryoso. Kasi ganyan talaga mga marbles. Mga marbles of Ano ang tawag sa business. grupo? Ano ang tawag sa grupo niyo dito? Lasego. Kala ko the Wranglers. Bakit the Ruggers? Si Kuya na yan. Yan si meaning ato. Okay. Dati guwang. Okay. Tigulang. Uy, kalain. Hi! You're so cute. I like your towel. Before it was my sister, now she's can't fit. Cute. I-tour daw tayo ni Tintin. Punta kami sa parang kubo-kubo. Wow, may duyan. Yan, may duyan. Enter the dragon. Oh, naa siya yung mga little kitchen. So you can cook here. May refrigerator. Mama! Wansi sudan dira, ma'am! Lamaw. Gala kalain. Pag naagoy mag-ayo, muing anak na dyan ko ba? Ayo, nay lamaw. Murag nasanay na lang ko ba? Kay naiga-ayo sa atong balay. Sige, pangay ulam mo. Oh, maghimo kag Cookinday show. Katong show. Welcome to the Cookinday show. Ang mani, Jai. Ang imo. Sayang ang mani, Jai. Gabi pa Dili man na mabilin. Uy. Gabi pa ng mani ba? Gusto niyo mani? Nagkanig mani diri. Nag-anak tong bayat. Dili ko gagmani. Daga na kaayo. Kinsa tayo mong friends? Si Kenneth the goddess of war. Nax. Gising na siya. Gising na siya. Yaga si ate guys. Nga naman. Best prince mo. Nga naman. Nga naman. Sure, niya, iya ko ginakuha na. Ganahan ko maggitik-gitik ani niya eh. Oh, wala na. Tanawa pa. Unsa ka mag-swimming? Wala na tubig. Nahurot na ang tubig. Nahubas na. Unsaon man na to na. Niadto pa ta diri. Siya natugos. Niadto siya diri para matulog. Tama. Kaya magtanaw na po siya series. Unsa yung ginatanaw sa gabi? He's into her. Kinsa na siya? Korean? Dili eh. Kinsa? Dunbid. Ay! Kinsa na siya? Kinsa ulit? Si Donnie guys. Uy! Pag-hi dayon. Prince. Hi. Hello. Ayaw, ano? Basig baka kita. Di ay siya ni magtag. Shy kid. Say hi. Hi. Time. Gusto niya magpa-hair She wants a hair tie. You look better without the tie. It's okay. It's okay. It's okay. Cute. Ganyang age. I'm hot. Sige daw. Gasong, si kong vlog, wala din naka-play. Unsa man na. Best friends, ganina pa ko nag-ingbayin ko na. Mutangkad pa siya kay, pwede pa kay, sige siyang tulog. Unsa may height ni mo? Okay ba? Uy, kadool. Mga ano, 4'11". Dili, uy. 4. Hello, uy. 5'2" man ko. 5 na ko, uy. So, So, 2 inches na lang, 5'2" na ka. Di ba? Unsa man? Ingnahay din kay Don. Hi, Donnie. Ay! Ayaw ba? Uy! Unsa mo ginatanaw? He's into her. Ikaw ba? Na kay uyab no? Wala, uy. Ayan. Okay. Uy, tangkad ka diri. Uy, ang ganda. Tangkad siya doon. Pero naka-zoom dyan. Wala ka pala. Dumidilim na. Saan yung pang swimming mo, Martas? I don't swim. I don't swim. I just take a shower. Yeah. In the bathroom. You know, Yeah, like me too. sa tawag na,
Dadagat. Dagat kuan guys. Very kuan lagkit. So lagkit. Dadagat kuan guys. Wa na tubig guys. Hobas Pero, lasa. unsi tawag ana, it's fine ha. Pilit ka ayun. Unsa lang mga itom-itom dra o. Ano unsa na siya? Ah, abi na tuyong. Ay, dili. Kuan. Di na tuyong. Coconut. A coconut nut is a giant nut when you eat it. You get very fat. Alam mo yan, kanta? Kala ko pang 90s yun. Uy, nanay sun. Ay, nanay moon. half na or crescent? Half. Uli na ta ha. Muna'y plano. Asang plano? Turog akong kismis. Siya di ay itong saba kaayo. Nalingaw siya. So, naghapla na kadari. Kanang maghigda-higda go sa floor. Mag-ani ba? Try do. Morning hapla. Hapla. Hapla! Bugaw. Bugoy. Morning hapla. Bugoy. Okay, unsang vlog man ni? Uy, marag wala man ni polos. Naglimot-limot. Fan sa glan with the lumot. Uy, dili na lumot, uy. Unsa man na? Seaweed siya. Seaweed. O di makaon na eh, murag lato. Tingnan to. Ikaw na. Lami daw. Sarang ikon na lami. Sige. Testingon na ako. Testingon na to ha. Uy, ate. Hugaw man na. Try ko. Fresh from the dagat. Uy, dili na makaon. Dili. Dili. Hugaw man na. Yak. Alak lang siya. Yak. Pero wala may lasa. Lasa. Yan naman ako gitilang. Lain na, uy, ikaw daw. Dili ko. Dili din ako mauto, ako manghut. Dili ko mauto guys. Lain na, uy. Kay load jud siya guys. Taon siyang sagbot. Siyang kambing. Kay magkaon ka ulit, no? Di na, uy, nagkaon akong sagbot. Kaon akong sagbot. Kambing man siya guys. Unsa? Kambing. Di ko me. Me. Naman kay baon pie. Na ay strawberry ice cream. Na ay sa likod. Signa. Nalanay ha. And watermelon. Nalanay to wala. Wa ko sure. Tara, tansyan, tara na to. Nagbakal mi ganina. Uy, dulom na kaiba. Asay mo flashlight. Di mada sa camera, Jai. Low light kay Jai. Ingon pa ni Papa bago daw magdulong. Naak, muragi kaon ata ni Tintin. Wait lang. Lanay. Hala, kabalo lagi ka, lanay. Pero kani dili. Ay, di ko na nanay. Hala, lanay, gasyong. Unya, bag lanay, di na makaon forever. Kaon eh. Pero lanay. Ugma, dili. Unya, as balay. Laina, uy, lanay, laina. Kaya mo? Magkaon, ana. No. Mura na siyag shake. Strawberry shake na to, Jay. Kabalo ka sa kauwi ka, poy. Paghapla ganina. Hapla! Busog daw siya, pero sige siya kuha. Imong mama ba atik-atik? Ano siya ngayon? Bakit lagi mong duhapod ha? Nagkuha gani ko din. Tapos Nagpa-slice mami kalamansi. Ganahan daw siyang tamis. Ay, ari oh! Cake! Strawberry ang gusto. Imong gikaon ng ice cream. Wala naman ni Agi. Sayang ganina. Sala man gud di mo natulog ka. Ginatulugan na ni mga bawat oras. I'm very ano ka ko eh. Nanay maghab-hab. Oh my God! You know, this is, charot. Sige. Itong pinasmolaw, diba? Gosh. Gutom daw ko. Gutom bitaw ka. Kunya, ikaw, sa'yo tawag sa'yo mga Inko, di ba dapat pag birthday, walay, inko na adjay birthday na walay pansit noodle, wala dyan. Pag-check na ko ay naadi ay. Naadi ay. Ganina wala. Tingnan, di ba wala? Oo, wala. Dili pang merienda. Happy birthday, Cheska. Naikulang. Unsa? Kalamansi. Ah, naadi ah. Wow. Ulululu! Bisaya jud ka pag naikilamansi. Pag Tagalog, ano sa mangita? Mangita na sa gnog. Ganan ko gulay. Sorry. Kung ikaw gutom ka di. Tilaw naman niya ko. Wow, tilaw pa na siya. Tilaw, pero nakadako. Tilaw pa na. Grabe yan, tilawa. Oy. Ikaw tilaw sad na. Birthday man good. Kailangan na magkaroon kay long life. Dapat respetuhan nato ang birthday celebration. Yung anak, jud dapat. Ikaw di ka mukaon. Dili. Bad madubaya na din magkaon sa birthday.
Hello. Kaya dili siya mag-long life. You're bad, Ronnie. Gingnan pa kog bad. You're bad, hindi ka nagkain sa birthday. Magkaon mong good Sikang tulog, sikang tulog. Tuliawan yung tulog. Good Bato night. ka sa beach, yung tulog ha. Yo-yo. Yo-yo. Wala na siya natulog. Sige siya tanaw. Doni Pangilinan. Oy, natulog ko mga 1. Sige siya tanaw kay Doni Pangilinan. 1 hour. 30 minutes na to eh. Hoy, daghan namin gibuhat ni ate ni muna. Nagligo namin and all. Tapos ikaw? Naabay mong bangos. Ipalungan ko camera. Ipalungan ko siya. Naabay mong bangos. Wala, gi-off naman ako. Saman. Kaon na diri. Naay mong bangus. Kabalo ko mukaon ka. Ginakasukan ko nila oh. Kinsa, payat man ka. Oy, di oy. So, dili na ta mag-dinner nito balay, no? Muna niya akong dinner. Ikaw, magkaon na ka? Dili. Diet pa. Dili sad. Pero ganina, grabe ang kaon. Na may camera mo nung... Ang saman. Dili oy. Naulaw siya kay Donnie. Basig makitaan daw ni Donnie. Pauli na me. Si Papa, dili na lang mag-vlog. Wala gud siya naka-appeal sa vlog. Babay ka na sa vlog pa. Yun. Na, ingon niya siya daw bida, pero wala man po siya nagpa-vlog. Okay, Beast Prince. Bye! Nag-enjoy ba kayo sa aming gumaza clan? Kayo pa? Nag-enjoy kayo pa? Yes. Sa mukha, uy! Ikaw din. Yes, food trip grabe. Lami kaayo. Salamat Quintana kaayo, family. tita. Salamat kaayo, tita, sa uulitin. Si Papa hilom lagi siya. Oh. Okay lang. Sige na, bye-bye. Say bye, Miss French. Bye. Sa kay Papa.